Isaiah 57. Walay magtagad kun ang matarong maunay mamatay. Walay makasabot kun kuhaon na ang mga taong Diyos nun. Kuhaon ang mga matarong aron mahilikay sa katalagman ug magmalinawo na. Kadtong nagkinabuhi nga matarong makapahulay sa dayon inig kamatay. Apan ngari kamong mga anak sa mga diwatahan, sa mga babaeng nagbaligya sa ilang dungog, ug sa mga mananapaw. Kinsabay inyong gibiay-biay? Kinsabay inyong gihiwi-hiwian sa baba o gidiwal-walan sa dila? Dili ba mga kaliwat man kamo sa sala ug limbong? Dili ba nakikilawas man kamo ilalom sa mga kahoyng tugas o ilalom sa lunhaw kakahuyan? Dili ba gihalad man ninyo ang inyong mga anak pinaagi sa pagpatay kanila diha sa mga yungib dapit sa kawalugan? Manguha kamog hamis nga mga bato o gisimba ninyo kini ingon nga mga Dios. Nag-ipis kamog bino ingon nga halad alang kanila o gidad-an ninyo silag halad nga uhay. Mapuy-puy ba ang akong kasuko tungod ni ining mga butanga? Mitungas kamo sa bukid aron maghalad o makikhilawas didto. Giugsok ninyo ang inyong Dios diha sa luyo sa puntahan o sa marko niini. Mibiya kamo kanako. Naghubo kamo og mihigda sa lapad nga higdaanan unya nakigsabot kamo kanila. Gihigugma ninyo ang ilang higdaanan og nakigdulog kamo kanila. Miadto kamo sa Dios nga simulok dala ang lana o gipahumutan ninyo pag-ayo ang inyong kaugalingon. Nagpadala kamog mga sinugo sa layong dapit aron sa pagpangita og Dios nga angay simbahon. Bisan gani ngadto sa kalibutan sa mga patay. Bisag gikapoy na kamo tungod sa inyong pagpunay lakaw aron pagpangitag laing mga Dios, wala kamo kabsig paglaom. Wala kamo maugtas kay hiulian man kamo sa inyong kabaskog. Kinsabay inyong gikalisangan nga gibudhian man ninyo ako, ug wala na kamo mahinumdom o magtagad kanako. Nagpakahilom lamang ako sa dugayng panahon, busa wala kamo mahadlok kanako. Ibutyag ko ang inyong gipasigarbong mga binuhatan o pagkamatarong, apan dili makatabang kaninyo. Kung magpakitabang kamo, maoy paluwas sa kaninyo ang daghan ninyong mga Diyos. Ipadpad lamang sila sa hangin ug mapalid sila bisag kuypon lamang. Apan ang mudamok kanako, maoy manag-iya sa yuta ug sa balaan kong bukid. Ug ang Ginoo miingon, hala, lihok kamo, andama ang dalan, kuhaa ang tanang babag sa agian sa akong katawhan. Mao kini ang giingon sa balaan ug gamhanang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Nagpuyo ako sa habog ug balaang dapit, apan mutipon usab sa tawo nga mapaubsanon o naghinulsol sa iyang mga sala aron pagdasig o paghatag kaniyag paglaom. Dili ako makig-away sa dayon ug dili masuko hangtod sa hangtod, kay gikan man kanako ang espiritu ug ako mao ang nagbuhat sa kinabuhi. Nasuko ako tungod sa ilang pagkahakog. Gikastigo ko sila o gitalikdan, apan nagpadayon sila pagsimang o pagtuman sa ilang gusto.
Nasayran ko ang ilang pagkinabuhi apan ayuhon ko sila. Tultulan ug tabangan ko sila. Lipayon ko ang nagbangutan. Hatagan ko kalinaw kadtong atua sa layo ug ang ania sa duol ug ayuhon ko sila. Apan ang mga dautan nahisama sa dagat nga kanunay nagbalud, wala kini pahulay. Ug ang tubig niini nagdalaglapok og hugaw, wala gayoy kalinaw ang mga dautan, nag-ingon ang Ginoo.